May ngadlaw mga igsoon, higala og amigo diha ni Kristo Jesus, karong adlaw magapadayon kita og tuki aning mahinungdanon na topic mahitungod sa apostasy. Sa Binisaya panahubad, apostasiya. Nganong importante man jud na masabtan ni siya sa matag Kristohanon? Nganong magbantay man jud ta niini? Nganong siguruhon nato nakitapod dili mahulog o mahagbong ani na taktika ni Satanas? Kini akong gisgutan karon, ako kining gipangaluhan, The Spiritual Anatomy of Apostasy, Part 2, ang spiritual na autonomiya sa apostasiya. Aniya na kita karon sa ikaduhang yugto ning atong pagtulunan. Usa na ko ni sugdan, pahinumdum lang, katong karon pa lang nakapamati sa akong wali, palihog mag-adto sa YouTube channel, ubos sa ngalan Miles 7, MYLC7, aron didto ninyo mapamati ang part 1 ning atong pagtulunan. Dugang pa, ana pa ko'y uban pang mga sermon didto na inyong mapamati. Sa mga nagsubay sa akong sermon diri sa inyong simbahan, ayaw lang mo pag-una, hulatan ninyo ipasalida diri sa inyong simbahan. Balikon ako ang pangutana, nganong ato man juning estudyuhan maayo ang apostasiya? Unsa may labot nato ani? Kristohano naman ta. Una sa tanan, ato ning sabton unsay pasabot aning apostasiya. Kaning apostasiya nagpasabot sa tinuyo nga pagtalikod, pagrebilde o pagbiya sa pagtuo, di lamang kini pagduha-duha o espirituhanong pakigbisog. Kini usa ka mahuna-hunaon nga pagsalikway sa kamatuuran nga sa makausag gidawat. Kini di ay dili lang kay galibog ka o kaha nagduha-duha ka sa mga tudlo sa Biblia. Dili na siya mauha. Ang pasabot diri, nakasabot ka sa mga tudlo sa Biblia. Nakasabot ka na nimianhi sa yuta si Kristo aron mamatay sa imong sala. Nakasabot ka unsay dangatan sa sala. Apan ang imong panabot kutob ra sa head knowledge, panghuna-huna, walay heart knowledge. Kaning heart knowledge giaplikar nimo ang pulong na imong nahibaw-an sa imong kinabuhi. Ato ning sabton gamay ha, unsay but pasabot aning head knowledge, atong basahon ang head knowledge. Kaning head knowledge ang pagkahibalo sa mga doktrina o mga kamatuuran uban sa hunahuna. Sa to pa, gibasa nimo ang Biblia, nasabtan nimo kutob ra sa hunahuna. Pasabton tawag maayo ha. Sa part 1, ako na ni siyang gisgutan na istorya, pero ako gyap mong balikon. Na ako'y nakita na video sa usa ka amahan na proud kayo sa iyang anak na grabe kaaktibo sa simbahan. Ha? Og nahimo pang Bible B scholar sa tibok statewide. Bible B gani kay mura ni siya spelling bee contest. But pasabot na kinsa kadtong daghan na memorize na Bible verse. Apan sa dihang ni dako ng bata og gisulod na sa college og naglahi na, nagdormitoryo na, usa ka adlaw ni ana nitawag ang bata siyang amahan og nisugilon na siya, mobiya na sa iyang pagkakristohanon. Grabe ang kaguol sa amahan, wala siya magdahom ng iyang anak na permi nag-memorize sa Bible, mobiya sa iyang pagtuo. Mauning but pasabot sa head knowledge, kutob ra sa hunahuna apan wala ang aplikasyon sa pulong diha sa iyang kinabuhi. Pwede din na mahitabo mga igsuon na maayo kay ka sa Bible verse, daghang kag naibaw-an pero wala nimo giaplikar. Daghang kay mga tao na ining ana ang kinaiya, sulod lang sa simbahan, ha? Apil sa mga fellowship taga Domingo, apan sa Lunes hangtod sa Sabado balik sa naandan na kinaiya. Ang uban gihimo ang Kristyanismo na murag academic lang. Daghang mga professor sa Bible school na maayo kay mutudlo apan sa kinabuhi dili makita si Ginoong Hesus.
Dili na maong Kristyanismo na dagga ka ni bawaan kutob ra ana. Ngano man kutob ra sa hunahuna. Walay heart knowledge. Ang Kristyanismo dili lang na siya mao. Si kinsa dili na siya mao na si kinsa katong pinakadaghan na memorize na Bible verses o pinakamaayo mo kanta o kaha pinakamaayo na mo tukar na instrumento o kaha pinaka-bright o maalamon sulod sa simbahan. Unsa man di ay ang Kristyanismo? Heart knowledge, dili lang kay head knowledge. Unsa man ni siyang heart knowledge? Born out of personal, intimate relationship. Unsa na sa binisaya? Suod og mainiton na relasyon. Hinumdumi na siya ha? Ang Kristyanismo dili lang kutob sa ulo, kinahanglan na kay suod og mainiton na relasyon diha kang Kristo Jesus na imong mangluluwas og Dios. Ang pangutana, ang dili si kinsay pinakadaghan na bawaan kung dili si kinsag katong ana ay suod og mainiton na relasyon diha ni Kristo. Ang imong pagkahibalo dili how kung dili suod na pagkaila. Kaila ba mo ni Bongbong Marcos? Presidente na siya sa Pilipinas. Ikaw, kaila ba ka ni Bongbong Marcos? Ha? Kaila ko ni Bongbong Marcos. Pero pangutana, kaila ba si Bongbong Marcos nimo? Kaila ka ni Kristo? Ginoo na siya. Pangutana, na kaila ba si Kristo nimo? Ako na siyang Diyos ug mangluluwas. Ako na siyang amahan. Kadako sa diferensya mga igsoon. Relasyon. Amahan ba nimo ang Diyos? Ana ka ba'y suod? Gugma. O pagpaubos diha kaniya. Kadako sa diferensya. Ningon siya, I am the way, the truth, and the life. Wala siya ningon na Katoliko, Protestante, Baptist, Pentecostal. Wala siya naghisgot og religion o nagtanyag og relihiyon. Ang makaluwas ningon siya, Ako ang agianan kamo turag kinabuhi. Ako sa to pa personal pakigrelasyon. Ilhon ko ninyo nasa suod. Sabton ko ninyo ug higugmaon ko ninyo. Mao kana mga igsuon ang heart knowledge. Karon, pangutan-on nimo ang imong kagalingon. Unsaon nimo pagkahibalo na heart knowledge og dili kutob lang sa head knowledge ang imong naangkon. Importante gayud na imong sulayan. Anaa ba ka aning tulo ka ingredients? Tulo ka sagol na paghimatuod na naa kay heart knowledge. Ang una, unsa man ni siya? Faith, pagtuo, misalig ka na si Kristo Jesus namatay sa imong sala. Mao ni siyang una, ayaw pagduha-duha ani na pagtuo. Nagsalig ka sa gahom ug katakos sa dugo ni Kristo na bisan unsa pa kakahugaw na pagkatawo, bisan unsa pa kadako ang imong sala, ang iyang dugo igo na makapapas sa tanan nimong sala sa niagi, sa karon ug sa umaabot. Unsay sulti sa Acts chapter 16 verse 31 atong basahon. Salig kang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Kaklaruan ang mga igsoon. Salig. Ang problema sa tao kay magsigi og duda, magduha-duha. Tagaanta mo og example ha. Sa 2009, naipanghitabo, usa ka pasahirong eroplano na naay sakay na 228 ka mga pasahero. Gikan ni siya na eroplano sa Brazil, padulong sa Paris. Ang eroplano, sa samtang naglupad ng eroplano, naka-autopilot, but pasabot, mismo ang eroplano nagalupad sa iyang kagalingon na makina. Karon, sa paglupad niini tungod sa kabugnaw, ni alarm ang eroplano tungod kay wala na na-detect na naay problema kuno sa kakusgon sa speed, kakusgon sa lupad.
Apan walay problema ang kakusgon. Tungod lang kay ang sensor, ang speed monitoring kay natabunan sa ice. Tungod sa kabugnaw, busa wala makadetect ang kakusgon sa dagan. Nakauratan ang piloto ug dayon iyang disengage ang autopilot. Gimanual niya kay nisalig siya sa iyang pagmaneho kay sa autopilot sa eroplano. Unsay nahitabo? Wala na nakabalik sa kakusgon ang eroplano. Unsa may nahitabo? Ni crash ang eroplano ug patay ang tanan na ni sakay. Ang pangutana, unsay sayop didto? Kabalo mo unsay sayop? Nagpadala sa iyang emosyon, nagpadala sa kahadlok, ug mas misalig sa iyang kahibalo. Imbis unta misalig siya sa uban instrumento sa eroplano, sama sa altitude indicators, vertical speed, ug angle attack, para madetermina niya kung tinuod ba gayud na nihinay ang lupad sa eroplano. Ang eroplano, grabe kayo naka-advance. Ug daghan na siya ng mga safety features na magamit aron dili ka matarantar. But pasabot ayaw padala sa imong emosyon. Kung nay usa ka parte na nagmalfunction, ayaw padala sa emosyon dayon. Gamita ang imong training. Isip usa ka piloto. Karon, ang usa ka Kristohanon gitudluan sa pagsalig ni Ginoong Hesus sa pagtugyan sa imong kinabuhi sa walay pagduda. Sa dihang muagi tag mga kasakit, pag-antos o mga pagduda, dili ta mo salig sa pagduda dayon. Unsay buhaton nato? Atong itan-awon ang Biblia, atong sabton maayo ang Biblia, dili kay magpadala ta sa pagduda. Si Kristo Jesus dili sama sa eroplano na mopalya. Ang iyang bulong masaligan sa kamatuuran na dili mo pakyas sa tanan saad. Dili ug dili jud na siya mapakyas. Unsay kalibutan ani sa apostasiya? Kabalo ba mo unsay kapakyasan sa tao? Ang kapakyasan sa tao ang iyang pagsalig siyang kusog ug sa iyang kahibalo. Nagtuo ka na madala sa imong kagalingong paningkamot, pagbinuutan ug pagtinarong ang Ginoo. Ang yawa biya magaigsoon, wala biya na against morality. Dili na siya against morality. Satan is not against goodness. Dili na siya against goodness. What he is against is Jesus Christ. He wants people, kung dili galing nga mada, he wants people to be good. Pero ang good, dili man na makapasar sa Ginoo. Kay wala may good sa kalibutan na makapasar sa Ginoo. Taas kay tagpagtanaw sa tong kagalingon, abi na to makapasar ta sa tungod sa atong pagkarelyoso, pagbinutan, baton na to ang langit. Kung ang imong pagsalig, imong gidugangan sa imong kusog, apostasy na pagsalig, mo na'y kahagbungan nimo, mo na ang pagkahimo nimong apostate, dili na mao, salig sa dugo ni Kristo. Kanina pagsalig, ma-develop lamang ni kung naakay daily, suod na pagkailan ni Kristo. Mauning gisulti sa Romans chapter 10 verse 9 atong basahon. Maluwas ka, pamati mo kung ipahayag mo si Jesus mao ang Ginoo. Kung imo kunong gikumpisal si mong baba, maluwas ka. Mao ba? Apan pamatia, ug sa kinasing-kasing. Dili lang basta sa hunahuna, kinasing-kasing gid but pasabot giaplikar nimo sa imong kinabuhi. Mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Si pasabot diri, siguro ka nagikan sa imong kasing-kasing but pasabot tinud-anay na pagtuo diha ni Ginoong Hesus. Ug ikaw ni salig na si Kristo Jesus gibanhaw sa Dios Amahan. Unsay pasabot niini? Sama na si Kristo gibanhaw sa Dios Amahan. Ang imong pagsalig pud nabanhawon ka ni Kristo, walay pagduha-duha, ayaw pagduha-duha. Sama sa pagbanhaw sa Dios Amahan diha ni Kristo na Jesus, mausab kita, pagabanhawon kita ni Kristo Jesus sa iyang ikaduhang pagbalik. Busa, kita magalaom, wala sa politika, wala sa atong kusog ug kaalam, wala sa atong bahandi, wala aning kalibutana, kung dili sa umaabot na saad ni Ginoong Hesus na ikaw
pagabanhawon. Labi ka na kaimportante. Mao ni siya ang ikaduha, paglaom. Mo namot pasabot, nagsalig ka, paglaom, misalig ka na ikaw pagabanhawon usab sama ni Kristo Jesus. So ang una day sa heart knowledge, tinud-anay na pagtuo, dili pagduwa-duwa. Ang ikaduha, naay paglaom, o ang imong paglaom diha ni Kristo Jesus na ikaw pagabanhawon. Unsay sulti sa Hebrews chapter 11 verse 1 atong basahon. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan. Pamatian ninyo ha, kasiguruhan kuno. Kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita, bisag wala ta kakita, naglaom ta, nakasiguro ta, siguro jud ta sa imong paglaom na bisan taliwala sa mga kalisdanan, taliwala sa mga kaguol, taliwala sa mga kasakit aning kalibutan na anaa kay gihanduman na umaabot. Busa ikaw nakasiguro sa imong pagsalig. Daghan nato mga igsuon na naanay gipangbati sa panglawas. Ang uban jud kay masakiton na mga sakit. Sige lang, moabot ang adlaw na kita tagaan og bag-ong lawas nga dili madugta og madunot. Mauna nga tong paglaom. Uban nato nag-antos sa kalisod. Ngano man ni Lord, oy gipanganak mo kong pobre. Permi lang ko nag-antos aning kalibutan sa kalisod, nakiglimbasog sa kinabuhi. Sige lang, padayon sa pagsilbi, taliwala sa mga kalisdanan kay moabot ang panahon na ang tanan natong mga luha iyang pagpapaon ug kita magauban kang Kristo sa walay undang nakalipay. Ang atong paglaom dili kay makadaog unta og sipstick oy, makadaog unta og luto oy, dili na mao, madato unta ko oy, manindot unta kong trabaho para kon, dili na mao. Ang atong paglaom, pasalamat sa matag adlaw. Kay ang atong paglaom, siguro na. Ang atong kaugbaon, siguro na. Diha sa kamot. Diha sa saad ni Kristo Jesus. Ang atong paglaom, anaa tanan sa saad ni Ginoong Hesukristo na matuman. Bahala pag maglinog, maglunop, ang saad sa Diyos sa atong kinabuhi, dili jud na kadudahan, matuman ka na sa walay pagduha-duha. 1 Peter 1:3b atong basahon, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo, naghatag kini kanato og paglaom na dili matarog. Klaro kay na mga igsoon, no? Si Kristo gibanhaw sa Diyos Amahan. Maupod kita, pagabanhawon ta ni Kristo Jesus. Unsay kahulugan di aning pagkabanhaw ni Kristo? Nganong gibalik-balik man diri na mutuo ta sa pagkabanhaw ni Kristo? Unsa may kahulugan aning pagkabanhaw ni Kristo? Pamati mo ha, tungod kay ang pagkabanhaw ni Kristo nagrepresenta kana sa katakos sa dugo ni Kristo. Pamati, kung wala pa nabanhaw si Kristo, buot pasabot kitang tanan nagpabilin pata sa sala nga naman. Buot pasabot ni ana, dili day gamhanan ang dugo ni Kristo, dili day takus ang dugo ni Kristo, dili makalimpyo ang dugo ni Kristo sa atong sala. Sa ato pa napay sala nagpabilin sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing. Sa ato pa angayan tang mamatay. Ug tungod kay gikuha na ang tanan natong sala, ang kamatayon wala nay katungod nato. Sama ni Kristo nagibanhaw, kita banhawon ta kay walay katungod ang kamatayon, tungod kay ang dugo ni Kristo gipapalatanan sala nato. Sa ato ba ang pagkabanhaw ni Kristo, ilhanan ka na siguro na ang imong kaluwasan. Busa kita mga Kristohanon, gitagaan ta og kadasig sa padayon panilbi na naay paglaom ug kalipay sa umaabot. Paglaom na dili matarog. Mo ni mga igsoon, dili na to dudahan ang atong kaluwasan. Dili na to dudahan ang dugo ni Kristo. Nakabalo ba mo na mga apostate, kaning mga apostate, wala ni paglaom diha ni Kristo, wala ni sila paglaom.
ang ilang paglaom manggod naa sa ilang kusog. Ha? Sa ato pa mapalya ilang kusog, na ada ilang pagduda. Mawagtang ang akong kaluwasan tungod kay ingani mangud ko. Balikon nako ang istorya ni Judas, ha? Si Judas na nagbudhi diha kang Ginoong Hesus Kristo. Nganong nakaako man siya pag-traidor sa ni Ginoong Hesus? Unsa man ang iyang motibasyon sa pag-traidor? Di ba nagkuyog man siya kang Kristo sa tulo ka tuig, naghago man pud siya uban sa mga disipulo, unsay rason na nakaako man jud siya? Nakabalo mo ngano? Lahi manggud iyang paglaom na siya'y kaugalingon na agenda. Nagpasabot ba na kulang siya og head knowledge? Dili. Wala nagkulang si Judas, si Judas og head knowledge. Kuyog siya uban sa disipulo, siya namati sa mga tudlo ni Ginoong Hesus. Apan bisan pa niining tanan, nagkulang siya og heart knowledge. Nganuman, ang iyang paglaom naa sa karon, wala sa umaabot. Hinumdumi ang paglaom sa Kristohanon, wala niining kalibutana kung dili sa umaabot. Wala siya'y pasensya. Dili siya nakapaabot. Gusto niya maghari dayon si Kristo Hesus ni aning kalibutana. Gusto niya mahimo siyang opisyal. Gusto niyang mahayahay siya aning kalibutana. Gusto niyang iyang gusto masunod. Gusto niya si Kristo maghari dayon diri sa yuta aron siya pud uban ni Kristo magamando. Dili man na siya mao. Dili kitay masunod. Si Kristo ang magbuot sa atong kinabuhi. Maghulat ta na naay kahinam sa saad ni Kristo, inigbalik niya. Mao ka na ang paglaom. Balikon nako ha. Unsa ganitong mga sagol, mga ingredients sa tinud-anay na heart knowledge, kinakasing-kasing na kahibalo. Ang una, unsa di siya? Kinasing-kasing na kahibalo. Una, pagtuo. Ikaduha, paglaom. Kabalo mo unsa ang ikatulo na ingredients? Gugma. Ang Biblia nagapakita ng atong Diyos dili lamang mahigugmaon kung dili siya mismo kay gugma. Wala siya nagakupot og gugma kung dili ang iyang tibuok pagkatao kay gugma. Ang essence sa Ginoo kay gugma. Di ba ang Diyos daghan man na kayo siya dili maihap na mga kinaiya. Ang example na ang Ginoo holy, faithful, good. Pero ang kaning Ginoo, every action sa Ginoo cannot be separated with love. Ang iyang holiness is holy love. Ang iyang faithfulness is faithful love. Ang iyang goodness, dili na goodness pa rin sa to. Pataw, love, goodness na siya na naigugma. Kintahay, ang usa sa kinaiya sa Ginoo, pamati mo ha, na wala gituki maayo kay kining gitawag nato og wrath. Unsa maning wrath? Kaning wrath is kasuko. Righteous indignation. Ang Ginoo masuko sa diay. Wala mo kabalo ng Ginoo masuko. Nganuman, tungod kay apil pud ni sa iyang kinaiya attributes. Apan ang kasuko sa Ginoo dili parihas sa tawhanon na kasuko na selfish o gusto lamang makabalos. Ang lain tawag sa kasuko sa Ginoo kay righteous indignation. But pasabot kay maayo og tarong na kasuko. Nakabalo ba mo nang usa ka Kristohanon kinahanglan mahimo siyang samin sa kinaiya sa Dios ug kita pod kinahanglan makat-on aning tarong na kasuko. Kinahanglan masuko sa dayta. Sama sa Dios na kinahanglan anak gud ta, masuko pud ta siya. Unsay pasabot niya ini? Tagaan ta mo og example ha. Gawa sa Dios kinsa man ang labi ninyo na pinangga maayo. Walay lain ang inyong pamilya, di ba? Ang inyong asawa ug mga anak. Ikaw, amahan, inahan, pinangga ba nimong imong mga anak?
Kung imo gali silang gihigugma, pagbantayi sila, proteksyonin sila sa mga kadautan aning kalibutana. Ilikay sila sa mga kadautan na mahilayo sila sa sa mga lahi na pagtudlo. Ayaw sila tuguti na musuroy sa gabi, tudloi sila sa mga pulong aron mutubo sila na malig-on sa pagtuo. Kung unsa kadako imong gugma, maupod kadako ang imong kalagot ug kasuko sa mga dautan niining kalibutana. Grabe pud ang imong kasuko sa mga kidnapper, kay dili ka ganahan na makidnap ang imong mga anak. Grabe pud ang imong kasuko sa mga rapist, kay dili ka ganahan na mahitabo ni sa imong mga anak sa mga drug pusher. Dili ka ganahan na naidautan na hamtangan sa imong mga hinugugma. Dako imong kasuko batok sa sala. Kung unsa kadako ang imong gugma sa imong mga anak, ingana pud kadako ang imong kasuko sa sala. Maupod ang kinaiya sa tinud-anay na heart knowledge. Ang apostate na kinaiya, kabalo mo unsang apostate na kinaiya? Permi mangita og kagubot og dibisyon sulod sa simbahan. Permi nagatanom og chismis aron makaglalis. Dili na siya kinaiya sa usa ka Kristohano na naay heart knowledge. Proteksyonan nimo ang simbahan batok sa sala. Imong badlungon ang nakasala sa gugma aron siya mahibalik sa pagtuo. Dili aron ingnon na maayo ka. Unsay sulti sa Biblia may tungod sa gugma, atong basahon ang 1 Corinthians chapter 13 verse 13. But now faith, in English niya, hope and love remain. Pagtuo, paglaom, ug gugma nagapabilin. These three, nianing tulo. But the greatest of this is love. Ang labaw nianing tulo, gugma. Klaro kaya? Kung wala gani ang gugma, wala kakaila sa Diyos. Unsay motibo sa imong kasing-kasing na nagsimba ka? Nga unsay motibo sa imong kasing-kasing na nikanta ka? Unsay motibo sa imong kasing-kasing na nitrukar ka og instrumento? Dili gani gugma sa Dios nan. Wala ka kaila sa Dios ug wala nagpuyo ang balang espiritu sa imong kasing-kasing. Delikado ka. Na tigpakaron ingnon raday ka ug dili madugay mahagbong ka sa pagka-apostate tungod kay ang imong pagkahibalo kutob ra sa head knowledge sa pangunahuna ug wala sa kinasing-kasing heart knowledge kinakasing-kasing na pagkaila pagsuod diha ang Ginoong Hesus. Nganong atong tun-an ang apostasiya? Nganong importante madyud na masabtan nato ang apostasiya? Atong reviewon gamay ang atong natuki sa part 1. Ang una, to understand the nature of true faith. Ikaduha, to examine your faith. Ikatulo, to walk by faith through God's grace. Ug ang ikaupat, atong tukion, to guard against deception. Aron magbantay batok sa panlimbong. Ngano di ay na ni ang panglimbong pangilad? Naaday ni siya sa simbahan? Kaayo! Ang trabaho ni Satanas mao ang panlimbong aron ikaw dili mo pabilin sa simbahan ug gamiton ka na instrumento sa kagubot. Atong basahon ang 1 Timothy chapter 4 verse 1. Ang Espiritu, klaro, ang balang Espiritu ka klaro nga nag-ingon, nga sa umaabot nga panahon, may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. May mga apostate, kani mamiya silang pagtuo. Nga naman, maoy ilang sundon ang mga limbungan nga espiritu ug mga pagtulunan sa mga yawa. Ang usa sa pinakakuyaw na membro sa simbahan kay kadtong nagatanom og kagubot sulod sa simbahan, kadtong mo chismis unsay sayop sa uban, sayop sa pastor ug sayop sa ubang membro sulod sa simbahan.
unsa may katuyuan niini para naay kagubot, naay paglaban-laban, naay pagkatunga sulod sa simbahan. Kanang tawhana na naghimo niini, kuyaw kayo na siya na mahagbong sa apostasiya nganuman, kay nagpagamit siya sa yawa. Ang tinud-anay naigsuon sa pagtuo, dili ka na mangita og gubot. Kitang tanan, pamati mo ha, sulod sa simbahan, dili kita perpekto. Labot na inyong pastor, ako, ang mga leaders, o nakita ninyo, naisipyat sa iyang mga buhat, kay kitang tanan, dili ta perpekto. Ha? Pag-ampo mo, duula na naigugma na siya mamati kung nakita mong sayop. Nausbon niya iyang sayop na buhat, apan hinumdumisad, basin ikaw pud ang sayop. Imo pong susihon una ang imong kagalingon na dili garbo kung dili gugma ang imong motibo. Busa importante na magampo ka usa ka mo badlong. Kung dili gani maminaw, dadang usa ka igsuon nimo na nisang ayon nimo aron pasadton nimo ang iyang nasayop na buhat. Dili gyapon mamati, dada ang ikatulo na nisang ayon nimo. O kung dili pa jud mamati, karon ikonsulta na ang tibuok leader sa simbahan aron matabangan ning tawhana. Ang punto mga igsuon aron matabangan, dili aron makundina kay kitang tanan, makasasala usab. Tungod kay gigugma nato atong igsuon, gusto natong mausab ang iyang binuhatan. Apan kung ang imong tuyo aron ikaw mapruba na masakto ka, mas maayo ka, kaysa uban, gusto nimo i-chismis ang sayo sa uban aron ingnon ka na mas maayo ka, mas righteous ka, nan ang imong tuyo kagubot, nagpagamit ka sa yawa ug ikaw delikado sa apostasiya ug dili madugay ikaw mahagbong sa apostasiya ug ikaw mobiya sa simbahan. Ug sa dihang ikaw mobiya na sa simbahan, mahagbong na sa apostasiya, walay posibilidad na ikaw maluwas, gawas na lamang sa kaluoy ug gugma na ikaw mabalik sa balaang espiritu. Nganong magbantay man ta? Tungod kay si Satanas, maayo kayo mangilad. 2 Corinthians chapter 11 verse 14 atong basahon, ug kini dili katingad-an kay bisan si Satanas magausab sa iyong kagalingon sama sa anghel sa kahayag. Pantay mo mga igsoon, magpakaron ingnon taon na si Satanas na nagtudlo siya sakto. Maayo kayong wali, nindot kayo paminawon, pero bakak de ang gitudlo. Tungod kay si Satanas maayo mangilad, magpakaron ingnon na sama sa anghel, sama sa kong gisulti, may mo storya, may mo gamit sa Biblia, murag sakto manulti, o kung dili ta magbantay, madani ka sa mga wali ug tudlo. Unsay sumpay niini sa verse 15 atong basahon. Busa dili katingad-an kun ang iyang mga alagad usab magtakuban pagkaalagad sa pagkamatarong. Ang iyang mga alagad ni Satanas mausab magpakaron ingnon na may magtutudlo. Magbantay tani mga igsuon maupod ang iyang mga alagad sulod sa simbahan, magatudlo og bakak, magatanom og kagubot, pagbantay na dili ta mahulog sa ilang mga sulsul, mga chismis o mga tudlo na sukwahi sa gitudlo sa Biblia. Mao bitaw importante kaayo. Ako jud ni siyang gibalik-balik na tudlo. Ayaw mong salig aning mga tudlo na gigamit ang Biblia, bersikulo out of context. Sayon ra kayo mo gamit og bersikulo sa Biblia, unya pasultihon ninyo out of context. Tagaan ta mo og ilado na bersikulo na gigamit out of context. Kintahay, kaning God's promise riches for Christians lang Ginoo kuno, gasaad kuno na ang mga Kristohanon mahimong mabulahan og madato. Murag naay plano ang Ginoo na kita uswagon para atong masabtan atoning basahon sa Binisaya. Jeremiah sa in English day. Jeremiah 29 verse 11. Mo ni permi gamit-gamit For I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans
for prosperity and not for disaster, to give you a future and a hope. Nakabantay mo ani mga igsoon, daghang kay mga Kristohanon nagakupot ani ilang verses na adjusad ang Ginoo kini nako, mo ni akong favorite verses, mo ni akong life verses na himuong kong dato sa Ginoo. Sakto ba na siya? Ha? Para ato yung masabtan, ato ning basahon sa binisaya, ha? Jeremiah 29:11. Mga plano alang sa kauswagan ug dili lalang sa katalagman, aron mahatagan ka og kaugmaon ug paglaom. Pamati mo ha, kini na bersikulo gigamit ni sa mga HWP, mga health, wealth, and prosperity gospel, aron pagtudlo na ang katuyuan kuno sa Ginoo sa matag Kristohanon kay maadunahan ug mauswag sa kinabuhi. Busa kung dili gani ka mahimong dato o mahayahay aning kanilibutan, ha? Dili na katuyuan sa Ginoo. Kanindot pametiun, kanindot paminawon, makagitik sa dunggan, apan kadakong bakak. Mauni ang example sa mga pangilad nagigamit ni Satanas. Mauni ang example sa out of context nagigamit lamang unang usa ka bersikulo aron paglimbong ug pagdani sa mga tigpaminaw. Una sa tanan kaning bersikuloha wala ni naghisgot mahitungod kanimo. Kanina bersikulo naghisgot ni sa mga Israelites na nalagpot didto sa Babylon. Tungod kay gisakop sila sa Babylonian Empire ang Israel o gidala sila na piniriso dito sa Babylon. Sulod sa 70 ka tuig, busa grabe ilang pag-antos ug naglaom sila na makabalik sila sa Israel. Mao na ang context diri. Busa ang saad sa Ginoo na uswagon sila, but pasabot ibalik sila sa ilang yutang na tawhan ug matagaan sila og paglaom. Wala na nagpasabot na himuon silang dato ug wala na wagtang na ilang problema. Busa magbantay ta aning mga sayop ug kuyaw na mga out of context na mga tudlo nagigamit sa mga mini na magtutudlo. Ang ikaduha na example aning out of context, atong basahon ni siya kaning kadug damo aning ayaw panghusga, do not judge. Isip kuno Kristohanon, gisugo bata na dili musga aron dili pud ta mahusgahan? Kung mao kana mga igsuon, dili na lang ta magsangyaw. Dili na lang ta mo share sa Bible kay puro man na panghusga. Sa diha ganing ikaw nagasangyaw sa pulong sa Dios, panghusga ka na. Imong diusgahan, pinaagi sa pulong sa Dios ang mga sala na ilang gipambuhat. Mao bitaw ang uban masuko sultihan sa pulong kay naigo ang ilang garbo. Nangusga man ka. Ngano man di ay tungod kay ang pulong sa Dios dili malikayan, panghusga ka na. Unsay pasabot di ay sa Matthew 7:1, mao nilang gigamit ha. Do not judge so that you will not be judged. Ayaw ka mo pang husga, aron ka mo dili mahusgahan. Mao ni gabiton las. Kita mo, ayaw pang husga, klaro kay gisulti sa Biblia, klaro kay gitudlo sa Biblia. Mga igsuon, mao ni example sa out of context. Kung mao ra ning bersikulo na imong gamiton na hanan, out of context na pud ka. Tungod kay imong basihanan, wala nimo basaha ang sumpay na verse 2 hangtod sa verse 5. Nagisgot diri ng usa ka maghusga, siguruhan na una nang imong gihusgahan, imong kaugalingon una. Wala siya magsulti na dili ta manghusga. Ang pasabot diri na siguruhon una nato na wala tay buling sa atong kaugalingon aron dili pud ta mahusgahan. Ha? Mo na ang but pasabot. Unsay pulos sa pagsangya pagsangyaw, kintahay mo yun ka na dakong sayop ang pangpangawat. Ha? Kung ikaw mismo kawatan, ayaw na lang panghusga kung ikaw usab kawatan. Atong basahon na sa Matthew 7:1 man ni, ambak ta sa verse 5 unsay gisulti diri ha. Tigpakaron ingnon. Ang imong kinaiya tigpakaron ingnon ka kung sige kag pamadlong unya ikaw usab di ay badlungon. Kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata. Dili lang kay buling, truso jud.
sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Usa ka mamadlong na buling sa mata sa imong isig katawo, tanawa una ang imong buling sa imong mata. Mo na ang butang pasabot diha. Ikaw mismo ha, unsay pulos sa imong wali na dautan ang sala na adultery kung ikaw mismo ana ay kabit. Ha, ayaw na lang panghusga. Mauna ang context diri ay aron dili ka mahimong hipokrito. Usa ka mabadlong, usa ka musangyaw, siguruhan ang imong kasing-kasing nangapangayo og pasaylo atubangan sa Ginoo. Dili ta managhipokrito, kitang tanan makasasala ta, busa importante gayud na magpaubos ta sa atong pagwali, tuod nagahusga ta, apan ato pog sayran na kitapod benepisyaryo ra sa grasya sa Dios. Nganong nagisgot ko aning sample na out of context, kay nasayod ko na mugamit jud ang yawa og bersikulo sa Biblia aron sa pagpangilad. Karon, unsahon man ato pagpanalipod aron kita dili mahulog aning mga sayop na panudlo. Anhita, tagantang mo example sa temptasyon sa yawa diha ni Kristo Jesus. Sa dihang si Kristo nagpuasa sa 40 ka adlaw na walay kaon o wala kay inom na tubig, grabe na siya kagutom. Ug sa dihang nagpakita na si Satanas ug iyang gitintal si Ginoong Hesus, ang unang tintal ni Satanas kay ingon siya, himua ang bato na pan. Unsay tubag ni Ginoong Hesus atong basahon diriha sa Matthew chapter 4 verse 4, mitubag si Hesus, ang kasulatan nagaingon, mantay mo, nagamit siyang bersikulo, ang kasulatan mo ni iyang panagang, ang tawo mabuhi dili lamang sa pan, kung dili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Kung nakabantay mo na permi nagatubag si Kristo Jesus, ang kasulatan nagaingon. Unsay pasabot ni ana? Anhita, aning panahuna, si Satanas gigamit pud niya ang bersikulo out of context. Atong barsahon sa verse 6. Iyang gidala si Kristo sa kinatasan bahin sa templo. Mao ni iyang gisulti, anak magkaha ka sa Dios, ambak ngadto sa abus kay nagiingon man ang kasulatan. Nagsulti man ang Biblia, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Kabantay mo? Igamit si Satanas og bersikulo apan unsay tubag ni Ginoong Hesus. Atong basahon sa verse 7. Si Jesus mitubag, apan nagingon usab ang kasulatan. Kabantay mo? Nigamit sa Satanas og kasulatan, nitubag po si Kristo og kasulatan. Nagamit si Satanas og out of context, nagamit si Kristo og context. In context. Sa ato pa, aron makapanagaw di ay sa tintal sa yawa, mahitungod aning out of context na gigamit aron sa pagpangilad, kinahanglan po di ay ikaw suhito sa tibuok tudlo sa Biblia. Karon, dili man jud tanan suhito sa Biblia, dili ka basta-basta lang mutuan ilang mga tudlo. So sihon na maayo kung ang iyang gitudlo sakto bagayod o gitudlo dili lamang usa ka bersikulo kung dili uyon ba sa tudlo sa tibuok Biblia. Dili ta basta-basta mutuo lamang sa tanan tudlo. Apil na ang gitudlo nako karon. Inyo kanang pagsusihon maayo sa Biblia kay lisod na kaayo. Daghan kay mga mini na panudlo karon na ang tumong mao ang pagkabuak sa simbahan ug kamo mahagbong sa apostasiya. Dili ta mo pasangil na ilado man na siya na pastor, uy. Mausalig ko sa tanan niyang tudlo. Amo man na siyang pastor, uy. O si Brother Mylix man na siya. Maay man na siya mo tudlo. Dili na siya mauha. Dili na siya pasangil bisag kinsa pa ang mutudlo. Dili ta basta-basta mutuo. Dili ta basta-basta ato yung susihon maayo sulod sa Biblia. Sa ato pa ang akong auhag kaninyo na kitang tanan,
Kani tanan akong gitudlo kaninyo, inyo ning pagasusihon sa Biblia para mas makatun mo o kamo mahibalo pagdipinda sa inyong pagtuo. Unsay gisulti sa Galatians 1:8 atong basahon. Apan bisan o kami, mo ning sulti sa mga disipulo ha, kami kuno og usa ka anghel. Bisa pag anghel pa na siya, dili demonyo ha, anghel nagikan sa langit. Ang nagwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Kaklaruan na mga igsoon, bisa pagkunog kaming mga apostolis, kung lahi na nga among giwali, kaysa sa una na among gitudlo ninyo, tungluha mi. Nakita ninyo? Anaa kita karon sa panahon na hilabihan na kadaghan ang mga mini na magtutudlo ug ato ka ng responsibilidad na proteksyonan dili lamang ang atong kagalingon kung dili ang simbahan aron dili mahulog sa apostasiya. Basahon nato ang Acts chapter 17 verse 11. Karon kining mga tawhana, kinsa ning mga tawhana taga Bereans, labi pa silang halangdon. Ngano halangdon man sila? O gunahuna kay niadtong didto sa Tesalonica, mas maayo pa ni mga Bereans kaysa mga Tesalonica. Ngano man, kay ilang gidawat ang pulong uban sa dakong kaikag. Nga nagasusi sa kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsusi kung tinuod ba kining mga butanga. Sa tupa wala lang sila ni dawat ang mga Bereans na mga halangdon na kiniiya kay wala lang sila basta ni dawat. Ilang gisusi ang tudlo ni Pablo. Kung ang tudlo ni Pablo naaba sa Biblia, pagpraktis tani na kinaiya mga igsuon, kay labi ka ni ka-importante. Nganong kita magtuon man jud kabahin sa apostasiya? Unsa ganito? To understand the nature of true faith. Ikaduha, to examine your faith. Ikatulo, to walk by faith through God's grace. Ikaupat, to guards against deception. Hinundumi kaning tanan inyong ma-review sa akong YouTube channel ha. Karon kay naghisgot man ko og gugma ganiha, maupo ni siya ang ikalima na rason. To remain steadfast in the love of God aron magpabilin ligon diha sa gugma sa Dios. Karon pangutana, unsa may labot sa gugma mahitungod sa apostasiya? Aron masabtan nimo ang kinaiya sa apostate na tawo, matandi nimo ang kinaiya pod sa usa ka tindanay na Kristohanon. Aron kita malikay na mahagbong sa apostasiya ug mga mini na tudlo, kinahanglan kita magalakaw, magabarog sa tanan natong buhat na anaay gugma diha sa Dios. Ang pagtuon sa apostasiya nagpahinumdum kana unsang klase ang kinaiya sa apostate. Dili ka na siya sukdanan. Ang kabisi o pagkarelyoso o pagkadaghan na talento ang sukdanan kung gibuhat ba nimo ang tanan na anay gugma diha sa Dios. Hinumdumi, ang tawag sa pagkakristohanon, ang tawag sa pakigrelasyon, dili ang pag-apil sa relihiyon. Ang pakigrelasyon sa Dios isip imong amahan. Naiuban mo sulti, unsay kasiguruhan nimo Brother Mylix na dili ko mahagbong aning apostasiya? So siya, inyong kagalingon sa walay paglimbong. Anaa ba kay gugma sa Dios? Anaa ba'y panaghigugmaay ang usa sa pinakalig-on na ilhanan? Kaning panaghigugmaay mao ni usa sa pinakalig-on na ilhanan sa usa ka relasyon. Karon ang pangutana, unsaon sa nimo pagkahibalo na ikaw nahigugma sa Dios? Sayon ra kayo, John 13:35 atong basahon. Kung maghigugmaay kamo, nahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Ang usa sa pinakalig-on na ilhanan na ikaw nahigugma sa Dios tungod kay ikaw mahigugmaon sa imong igsuon. Wala gali kay gugma sa imong igsuon
ayaw na lang pagdahom na nakaygugma sa Dios. Mauni ang katumanan sa balaod. Unsa ganito ang balaod sa Dios? Una sa tanan, the greatest commandment, higugma ang Dios sa tibok nimong kusog, unahuna o pagkatao. Unsa ganitong ikaduha? Higugma ang imong silingan sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. Higugma ang imong silingan. Ha? Klaro ka na sa kay paghigugma sa isig katawo mo ka na ang usa sa ligon na timailhan na ikaw na'y gugma sa Dios. Karon, naiuban ninyo musulti, maayo man kong tawo, naigugma man ko sa akong silingan, mao ba? Karon atong tanawon sa James chapter 2 verse 15, atong basahon, pananglit, may mga kaigsunan ka nga nanginhanglan og bisti ug walay igong pagkaon. But pasabot, kintahay lang, nakay silingan, nagalisod yun maayo. Unsang klaseng kalisod? Bisay iyang basic needs sama sa mga bistig pagkaon, wala siya, perti jud kakabos. Atong basahon ng sumpay. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panlanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaog maayo. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang panginahanglan, igo ba na? Namusulti ka lang, maluoy yung tang Ginoo nimo, hinautong tatabangan kasi mong mga panghinanglanon. Kung ikaw sa imong kagalingon na kay katabang apan imong gipili na dili mo tabang, nagpaila lang na ng imong gugma kutubra sa baba. Karon, naiuban ninyo musulti, unsa man say akong ikatabang, kung ako mismo tabanganan, nakinundo mo sa sulti sa sugo, love your neighbor, sigugma imong silingan, unsay sumpay, as you love yourself, sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. Inundumina ninyo ha? As you love yourself, sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon, kitay na hospital ang imong gisuon. Ug nasa sa panginahanglanon, imong ipakisama na hospital pod ang imong pamilya. Unsay imong buhaton? Sama po na hospital ang imong anak. Kung sa buhaton nimo, buhaton nimo ang tanan nimong makaya. Muampo ka sa tanan nimong kusog. Mangita kag paagi na matabangan imo gisuon kay naa kay gugma. Mangayo kag pakitabang sa tibok simbahan. Magpuasa ka sa pag-ampo o kinahanglan mamiligya kag butang aron ka lamang makakwartag makatabang. Mao kana ang hulagway sa gugma. Nan karon susiha ang imong kaugalingon kung ana ba kaning klase na gugma. Kung ako imong pangutan unsay hulagway sa gugma, mauni ang hulagway sa gugma. Basaha, dili hinakog na mga sakripisyo alang sa kayuhan sa imong hinigugma. Dili hinakog. Mao na siya mga igsoon hinundumi. Pangutana, unsay baliktad sa gugma? Unsay opposite sa love? Kasagaran na to musulti ang opposite sa love kay hate, pagdumot. Dili na siya mao. Kabalo mo unsa para masabtan ninyong maayo na expression sa love. Giving. Unsa expression sa love? Giving. Paghatag. Nihatag ka sa imong panahon, nihatag ka sa imong bahandi, nihatag ka sa imong sakripisyo alang sa kaayo sa imong gihigugma. Ang opposite sa love, kabalo mo unsa? Ang opposite sa love kay greed. Pagkahakog. Wala kay gugma, tungod kay naa kay greed, naa kay pagkahakog. Nanong nagisgot man ko aning pagkahakog mga igsuon? Kay mao ni ang ikaunom na rason sa pagtuon sa apostasiya. To be vigilant against greed, aron magmabintayon, batok sa kahakog. Unsay labot sa kahakog sa tao diha sa pagka-apostate? Nganuman, greed is the gateway to idolatry, which is the bedrock of apostasy. Nganong nagtinguha ka og butang aning kalibutan na? Mao ka na ang sukaran sa imong paglaom. Kay gusto nimong mahayahay og dili ka ganahan magantos. Busa imong gibutang ang imong pagsalig aning kalibutan na. Kani nagpakita na sa katapusan gusto nimo imong kaugalingon ang masunod. Gusto nimo ikaw ang masunod. Idolatry ka na mga igsuon. Self gyapon ang imong gipokus. Mo ni gisulti sa Binisaya ha. Ang kahakog mao ang ganghaan sa idolatriya nga mao ang sukaran sa apostasiya. Mingon ka, dili sad Brother Mylix, uy,
unsay dili na ang pagkahakog mo tubo man na gamay sa sinugdan. Mga pangandoy ra na siya, pero mga namahayahay imong kinabuhi, apan sa kadagayon mo tubo ka na sa imong kasing-kasing na muangkon ang tanan. Dili ka ganahan na muhatag kay gi-prioritize nimo ang imong kagalingon. Kay nga naman, mahadlok kan mahurot imong kwarta, mahadlok ka na ugma wala na kay kwarta sa imong kagalingon na pagtabang sa imong kagalingon, na nang imong pagsalig di ay naa sa bahandi wala sa Dios, idolatry ka na, kinaiya ka na sa apostate. Atong basahon diri greed replaces dependence of God. Ang pagkahukog gipulihan nimo ang pagsalig diha sa Dios with devotion to wealth, status, or power. Ang imong pagsalig na sa bahandi, sa gahom, ug sa imong posisyon sa imong kinabuhi, kaysa naa sa Ginoo. Apostate na kinaiya mga igsuon. Karon unsay nawong aning pagkahakog, ato ning tan-awon ug gitandi ang gugma batok sa kahakog. Love is selfless, greed is selfish. Love is generous, greed is hoarding. Love is others focus, greed is me focus. Love builds community, greed breeds isolation. Love reflects God's nature, while greed reflects man's fallen nature. Atong basahon ang 1 John chapter 3 verse 17. Unsaon man pag-ingon sa usa ka adunahan nga nahigugma siya sa Dios. So kuno niya pag-ingon na nahigugma siya kun nagdumili siya pagtabang sa iyang isig katawo nga anaa sa kawadon. Na kay material na butang na ikatabang apan ikaw nagdumili sa paghatag, unsa man na kinaiya pagkahakog man na siya. Kanana kinaiya sa amin mana sa kinaiya ni Satanas. Si Satanas anaa niya ang tanan. Sa sinugdan anaa niya ang tanan. Gitawag siya son of the morning. Anaa niya ang kaanyag. Gitawag siyang Lucifer. Anaa niyang pagagamahanan apan iya gihapong gitinguha na masama sa Dios. Ang pagkahakog nagsamin kana sa kinaiya ni Satanas. Mauni ang gisulti sa Biblia mahitungod kang Satanas. Isaiah 14:13. Apan ikaw miingon sa imong kasing-kasing, mo ni sulti ni Satanas ako mukayab sa langit, ipataas ko ang akong trono, ibabaw sa mga bituon sa Dios. Grabe no? Mao ni ang sulti ni Satanas iyang kasing-kasing, but pasabot iyang gitinguha. Mao kini ang iyang damgon na mahimong hamtong kay Satanan. Atong padayonon ng basa ang verse 14. Musaka ako ibabaw sa kapanganuran ug makigsama ako sa labing gamhanang Dios. Grabe, kita ninyo? Ang kinaiya sa ako kay gusto niyang maangkon ang tanan. Unsang tanan? Tanang butang bisan ang dili iyaha. Bisan ang dili iya. Kaning greed, magsugod ni sa gamay. Apan mura ni siya cancer mutubo. Bisan ang gamay sa imong silingan, imong kamkamon. Mauning nahitabo karon sa mga empleyado sa gobyerno sa DPWH, DSWD, o gaban pa mga contractor sa sinugdan nangawat og milyones diya sa Pilipinas, apan wala madugay, dili na makontinto sa milyones, ganahan na sila bilyones jud ang ilang gitinguha, mao kana ang pagkahakog. Mao na dili gani ka manggiatagon sa imong sa mga nanginahanglan, bisan tuod na kay kahatag unsa man na siya, pagkahakog na kinaiya, umutubo na sa imong kasing-kasing. Unsay kahulugan sa pagkahakog? Ang pagkahakog mao ang usa ka sala nga pangandoy alang sa sobra. Mao ni ang kinaiya na dili makontento sa bahandi, gahom o posisyon sa kinabuhi. Mao bitaw na klaro kay sulti sa Biblia na usa sa bantayan nato na kinaiya kay kining tinguha na madato. Balikon nako, tinguha na madato kay sintomas ka na sa pagkahakog. Mingon ta, wala man sa kunang naghandom na madato kundi maarang-arangan lang sa kalisod. Apan magbantay gihapon ta, ang kinaiya kay buot na naghandom sa mga butang aning kalibutan na nagahatag kanimo kapulayan sa kahago. Ang atong kapulayan sa kahago dili ang bahandi, kundi si Kristo. Di ba usay mo reklamo man ta, kapuya aning pobrita oy. Sige man lang ta panibasog sa kinabuhi, kanusa man ta ko mahayahay oy. Unsay nakakuyaon ang reklamo Kung ang imong tinguha mahayahay na maadunahan,
But pasabot ang imong pagsalig na sa bahandi aning kalibutana. Wala sa umaabot na saad sa Dios. Wala tay pagkakontinto. Unsa gisulti sa Philippians chapter 4:11? Kay nakakaton ako nga, mo ni sulti ni Pablo ha, magmakontinto sa bisang unsa nga kahimtang nako. Ikaw gako, wala mipili ha, walay mapili nato, reklamador ta. Ha? Kay maayo man ka brother Mylix, kay arang-arangan man ka sa kinabuhi, apan wala jud ka nakasabot, wala jud ka nakasabot brother Mylix sa among kahimtang. Apan mga igsoon, wala na nagpasabot na exempted sa ko sa problema. Ang klaro na sulti sa Biblia atong hinumduman, madato, mapubrig, arangan imong kahimtang, makontinto ta sa bisag unsang kahimtang sa atong kinabuhi. Diri bitaw sa Amerika mga igsoon, no, dako kayong advertisement sa billboard sa loto. Now, ila yun ang advertise ang taga-adlaw na pila nay dag-on, kabalo mo pilay winning prize, dili na milyones, dili 500 million, dili na 700 million, dili 800 million, usahay mo abot yung bilyones mga igsoon. Ining anak kadako ang tintal, ang kasagaran musulod yun sa hunahuna na mupustal lang ko kay basing majakpatan pa lang, matimingan pa lang, ang unahuna makasulod, makaduog pa lang ko, ako dyan nang i-donate 90% sa ako nadagan diha sa simbahan. Unsa na nakinaiya, bargaining ang tawag na mga igsoon. Lord, padagalang ko kay ako dyan gamiton sa akong pagpanilbi kanimo, makadaog lang ko. Mga igsoon, wala ka gitawag na madato. Kung gitawag kang madato, madato ka. Papan wala ka gitawag na madato, gitawag ka na mapobre. Silbihi ang Ginoo sa imong sitwasyon na naay pagkakontinto dili sa pagdahom, paghandom aning kalibutana sa dihang gipaulanan sa Dios ang Sodom o Gomora. Kinsa ninyo na kinumdum? Gipaulanan sa Dios sa Dios og kalayo ang Sodom o Gomora gikan sa langit, ha? Gibira sa anghel si Lot ug ang iyang asawa, ha? Gibira ngano man apan unsa gihimo, gingnan sila na ayog tan-aw, diretso dayon, gibira si Lot og ang iyang asawa, pero ang gibuhat sa iyang asawa nilingi siya ngano man ang iyang attachment, ang iyang kaguol na nabiyaan niya ang iyang bahandi, ang iyang mga pagkahayahay. Unsay nahitabo niya? Nahimo siyang pillar of salt, nahimo siyang estatwa na asin. Mausan na ang advertisement diri sa TV, sa social media, sa billboard, unsa man na siya, aron madani ka, aron motubo ang kahakog sa imong kasing-kasing. Magbantay ta na mga igsuon na kinaiya. Mga igsuon, dili na sad nato ni mahuman atong pagtulunan karon, nang hinaot jud ko na kamo magasubay aning labing importante nato na pagtulunan may tungod sa apostasy. Ato ning ipadayon sa sunod natong kita, mag-ampo kita labing gamhanang Dios. Nagpasalamat ako sa igayon na makaambit aning labing importante, labi gayud na mahinungdanon na pagtulunan amahan. Tudloi mi amahan na musalig kanimo, mahigugma kanimo, ang among paglaom diha sa imong mga saad amahan, na proteksyonan mo kami sa mga kinaiya na mga pagkahakog amahan. Tudluin mi o Dios kay sayon ra kayo sultihon, tagai kami kusog, tagai kami mata amahan, na alang lamang kanimo na nagapokus kanimo amahan. Amahan, sa tanan nagapamati karon, nagaampo ko Dios na imuntang panalanginan ug imuntang hikayon amahan ang matag kasing-kasing aron among masabtan unsa ang imong kinaiya. Dalaygon ka o Dios among kinabuhi, dalaygon ka o Dios sa tanan nimong mga buhat, sa ngalan ni Kristo Jesus na among Dios umang luluwas, amo kini tanang gipangayo. Amen. May ngadlaw mga igsoon, higala ug amigo ni Kristo Jesus.